Huwag kang masyay! Go, China! Sorry po. Cute. Go, Shai! Nagbateri ba rin eh? Bati pa ka? Mahurag. Mahurag. Hindi ka ang katamang pa rin sa laga. Ako lang ano nga. Go, go na! Ta. Hoy, hoy! Sige, go, go, go. Go, Shai! Siyay, huwag kang masyay! Ito yung di sa black box. Ito yung di man black box. Sa blue box. Anak ko di kayo ang blue. Go, go! Tapos, ano yun na lang? Sheila! Yan! Sheila! Sabay lang! Sheila, sumabay ka! Sabay sa ano, flow! Sabay sa flow! Sheila, sumabay ka! Sabay lang! Sabay, Sheila! Titik ko. Sheila! Joyce ka bagger! Sheila! Sheila! Shay, huwag kang masay! Sheila! Ingrid, yun, Sheila! nag-focus. Masyado nag-focus na. Sheila! Sabay lang, sabay! Sabay. Ay, sorry. Ma-out din ba dyan? Balik pa kasi. Dali na po. Para mali pagsasama. Go, JB. Go, JB. Go, JB. Sira? Go, Jeb. Jeb. Go, Radu. Ang Barbie nun. Kaya ni kasi ngayon. Ang score? Ha? Ang sa side? 1-1. 9-1. Ibo naman. Ay, sabay! Ano? Sabay! Go, Sheila! Go, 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 go. Sayang, sayang. Ah! Yan! Go, Shy! Sabayan. Yan! What? Sabayan na, sa pag-out, hindi di naman. Ano, hindi naman, ano. Sabayan sa ulo. Sabayan mo lang ang iyan, okay? Sheila! Harap ko ba kayo? Pull mo na! Sheila! Pull mo na! Sira din na diswate. Wow. Sheila! Go, JB! Time, Sheila! Time machine! Time machine! Sheila! Ay, di na giniwag. Okay, fine. Joke lang. Joke lang ito. Kuya, ikaw naman Okay.
yung bata. Yan. Ay! Last na. Ayun na. Hello. Ano, bro?